DXDC RadyoMan Report. Malipayon ang pambansang krungkrong ng Pinas nga si Sandara Park dihang nakabisita pag-usab sa Pilipinas karon lang bulana. Mipauli sa nasod ang Kanhi 21 member also known as Dara alang sa scheduled shoot sa bag-o dining endorsement. Kauban niya sa maong shoot sila Maris Racal ug ang rapper nga si Shanty Dope, ingon man ang FPJ's Batang Quiapo leading star ug director Coco Martin. Matod ni Park, idol kuno kaayo niya si Coco. Gani na lantaw na niya ang tanang movies ni ini ug maoy iyang pangandoy nga makapares niya ang aktor sa usa ka rom-com project. Excited ang ilang nagkadayang supporters ug dunay mi-suggest nga mag-guest kuno ang Korean star sa Batang Quiapo. Kahinumdumang unang misikat sa showbiz si Sandara Park niadtong tuig 2004, dihang midaog kiniisip first runner-up sa Star Circle Quest. Mibida siya sa pipila ka pelikula apan mibalik raw usab sa South Korea alang sa iyang training isip K-pop star. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMan, Juna, Sumbito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.